Syarog di ko sugto na ni nanak ko dala tinibirog bulak. Karon kang bayana ka makuha na gyud ka. Ho, matay ni bayanan ni anong diri po nagbalay ni tabok og sapa ala na. Basta makuha lang gyud ka. Ha. Hanga ka tulaya eh. Yati na ba kay tao diri ah? Ayo. Ayo. Nah, nayati na. Masayan man siguro yung tinibir og bulak kung wa may tao. Ayo. Halapte, may tao. Da, maningan naguro na sa utang ni mama. Daw sa ina, nitago si mama. Da, problema na ni mama. Uy, may pagigaw na ni mo gawas ana. Ate, oy, balihon mo kong sugo. Ano may tuyo ni mo? Suga pa ni mataan yung ate naman ta akong gusto. Kinsay gipangita ni mo? Na ako diri ba kay gusto kayo na ko imong ate. Una nagi ko dala para siya ha. Ang problema, kung masugot ba sa imuha? Nanayati na masayang mangguro kong import diri ah. Pero sige na bi, paligog tawag sa mga ate. Oh, paubuta kong ate dira aha. Te, Unsa man, Kim? Nya, kamusta naman tong nangita kay mama? unsay ka mama? Sa imuha? Ha? Kinsa man ang nangita sa kuha? Na, kabalo ka te, nagpulo-pulo biya to. Mabisita man daw to. Na, si Isok na pud di ba? Kapila na ako siya giingnan na ako'y gusto sa iya ha? Idot-dot yun na niya iyang sarili sa kuha. Te, istoryahan na lang gud kung wala kay gusto. Tutsar pud kay Kakim no? Bantay lang kang isuka ka na abot na pud ka diri sa mua. Unsay tuyo nimo? Ay, kabalo ka? Nakoy dala para sa mo ha. Wa ko'y labot og unsa pa na imong dala. Kay bisag unsaon, di jud ko magkagusto nimo. Ati nung bihanan, gahi jud kayo ha. Unsa ingon nimo? Ingon ako, kaya na ako buhaton tanan basta dili lang nimo pasakitan akong lubhan. Wa ko'y labot nimo mang pauli dito. Kani jud si ate oh, pakipot kayo. Sus, ako ang ta na siya ng uyab. La jud ko'y duha-duha ba. Sugton jud ako na dayon. Dili pa kaana oh, gidala na kag bulak og tinibir. Salamat jud ka te. Kay napay lalaki nga na ron. Sige na, pasugtan ako ba? Sayang kay kung atay diri ako. Kagahi ba ni mag-ulo giingnan natin ka na wa ko'y gusto nimo? Nangita na jud kag masakitan ka. Yun, bisag kung sahon, ikaw ra nga ako piliyon kay ikaw ra gipitik ani ako kasing-kasing. Dili ka mouli kay sabligan tingog arinola. Kim, unsa na po mong ate diha? Si ate, nanang bisita siya ha. Unya, Dili niya sugton. Gidala na ganig bulak og tinibir. kani gyud mong ate, pilian kayo. Unya, gwapo gyud siya. Uma, gwapo kayo. Kilig-kilig pug ka. Nagunsa mo riya piyo na? Kani maay namisita kabalong ako'y gusto sa iya ha. Wa may mo gusto, giatubang nimo. Napugos ra gani ko no. Yakiat ra ka diha. Ikaw may kiat ma. Gibiya na ganit ang papa. Pauli na dito ka, na si mama oh. Ay, may hapon te. Gwapo siya. Di ko muli ug di ko nimo sugton. Gwapo ganit mano. Pagpuyo diya, di magay mong laba. Bahala na siya dira ama oy. Basta wala ko gusto sa iya. Uy! Kani yung bata bastos kayong naibisita. Dong, pasensya ka sa kong anak ha. Ay te, okay na kay te kasabot ra ko. Pila day edad nimo dong? Ako te, hapit ako mag 21. Ay, pwede pa kaayo. Ha? Kasi pasabot nimo te. Ay wala dong ba? Wala na ko'y bana. Unya, dili man. Musugot akong anak sa imo ha. Sige lang te, balik-balikan lang ako na siya. Dong, naaraman ko diri ah. Ako na lang. Nanayabag na si ante. Dili na pwede te, uy. Sige na dong, ako lang dong. Dili na pwede te, mong anak ra ko ah. Ako na dito. Te, ayaw te, ayaw te. Dong, ako anak ka! Ilagay ko si mo ate, bahala ka niya. Dong, single man ako dong! Ayaw lagi te, ayaw lagi te. Tabang!